Makalimtan pa ba sa mga batan-on nga nagambulan human maglalisay? Sila sa usa ka sikat na convenience store nga 7-Eleven sa Panabo City. Tungod sa ilim nung makahubog, nagbinuay kining mga batan-on, mga butang nga ilang gipanglabay, ni hamtong nga pabayon. Mao kung mahubog gani mo, matulog na lang dili kay mangitag og away, ug dili sab mag-isog-isog ko. Ang inding maghilak-hilak ka man di ay. Makalimtan pa ba sa mga netizens nga nagambulan mo human maglalisay sa usa ka sikat nga convenience store nga 7-Eleven sa Panabo City. Mao kung mahubog ganoy mo, ikatulog na lang ninyo.